Tindirita sa bunyag. Ngano man gyud nga magpabunyag man ta. Bingon nga, madakong panabata sa kulay bunyag. Ang atong gitinguhana ang kalag sa bata. Tinaw man ang ingon ni sa atong Ginoo dere, ingon ni sa Ginoo si Kristo, iman siya. Si Jesus mitubag, sultihan ko ikaw, walay makasulod sa gingiran sa Dios gawas kun mataw siya pinaagi sa tubig sa Espiritu. Di ka kasulod sa langit. Kung saan mo na pagkitabo, muna ang atong bunyag. Muna ang ningon ng atong Ginoo diri sa Juan Kapitulo 3, versikulo 3, si Jesus mitubag, sultihan ko ikaw, walay makakita sa gingiran sa Dios gawas kun siya mataw pag-usab. Sa usang paagi, muna bunyag. Kay matupad sa atong Ginoo diri sa versikulo 6 sa Juan Kapitulo 3 versikulo 6 di man siya ka ang gianak sa tao usab. Pagwa sa bata tao siya. Di siya anak sa Dios. Munang magpakatao pag-usab muna bunyagan nga para nga mahimutang anak sa Dios. So kung nabunyagan na ta munang anak ta sa Dios. Kani ato nga time opisyal sa gobyerno sa Israel ang kaistorya ni Jesus ani nga time kung siya kasabot. Muna yun siya nga mamana yung conversation man ni Nicodemo. So muna yung tibok istorya. May usa ka pangulo sa mga Hudyo, so leader siya sa Israel. May usa ka pangulo sa mga Hudyo nga ginag Nicodemo, nga usa ka sakop sa pundok sa mga presyo. Usa ka gabi niya na meto siya kang Hesus ug mingon kaniya, "Rabay, nasayod kami nga ikaw sa ka magtutudo nga pinadala sa Dios. Walay makaimos mga milagro nga imong ipamuhat gawas kon ang Dios uban kaniya." Si tubag sa Ginoo, ingon atong Ginoong Hesus. Si Jesus mitubag, sultihan ko ikaw, walay makakita sa gingiran sa Dios gawas kon siya mataw pag-usab. Kung sa itubag ni Nicodemo, siya nga. Kung saan man pagkatao pag-usab, so sa kataw nga gulang na, ang utana si Nicodemo. Dili niya mahimo ang pagsulod sa tiyan sa inginahan aron magpakatao pag-usab. Kung sa itubag ni Kristo, yun sa atong Ginoo nga. Si Jesus mitubag, sultihan ko ikaw, walay makasulod sa gingiran sa Dios gawas kon mataw siya pinaagi sa tubig. Unang buag tubig ang bata. Gibunyagan kita sa ngalan sa Ama sa Anak ug sa Espiritu Santo. Muna ipagpakatao pag-usab. Kay dili ka makita sa gingiran sa Dios kung dili ka magpataw pag-usab. Juan Kapitulo 3 versikulo 3. Si Jesus mitubag, sultihan ko ikaw, walay makita sa gingiran sa Dios gawas kon siya mataw pag-usab. Kung saan pagpakatao-usab, pinagi sa tubig ug sa Espiritu. Yung si Kristo, si Jesus mitubag, sultihan ko ikaw, walay makasulod sa gingiran sa Dios gawas kon mataw siya pinaagi sa tubig. Munang bubuan og tubig. Munang pinagi sa tubig sa Espiritu, munang natay, Kris mga ibutang sa agkang sa bata. Munang sa diha nga nagsangyaw ang mga apostoles kay mamanisog ni Kristo. Juan Kapitulo 28, ang atong Ginoo nga panlako ka mo ngatos tanang katawo sa kalibutan og isang yan yung may balita. Usa man ang balita ang kita usa ka na sa langit. Pag namatay ta, manang ita. Kung good news may balita. Sa pagsangyaw nila gikan sa Israel, gikan sa Jerusalem, paingon sa ibang mga lugar, og si Apostol Santiago naabot sa Espanya. Nasa Biblia, Roma, Kapitulo 15, nga versikulo 16, nga si San Pablo sab naabot sa Roma. Siya nga maadto kog Roma. Dayon paingon sa Espanya. Gani ang lubong ni Apostol Santiago naman sa Espanya. Pagabot sa Espanya, na Christian ang Kastila. Ang mga Espanyol niari sa Pilipinas noong sa tuiga 1521, kanta niyo ni Villame on March 16, 1521. Kato mga Espanyol na ito'y kauban mga pare nagsangyaw. Diri sa tuwa sa Mindanao ang gitahasan si Padre Jose Ducos nga na-assign diri ni Dunggo siya di sa usami sa tuig 1754. Mao nga sila ang nagtukod ng kuta kay pagpanalipod sa mga Kristiyanos dire.
1700 wala pa'y protestant anak nga time. Ang Sabadista gitukod na 1844 lang. So wala pa na, Sabadista wala pa. Pero ang Katoliko diri na. Nagsangyaw na. Sa pagsangyaw kaya sugo man, og bunyagi sila. Muna tayo bunyag. Munang, abot sila sa Pilipinas, pagka April 14, so natin record sa ato ang simbahan nga pagka April 14, 1521 maunay pagpabunyag diya sa Pilipinas dito nahitabo sa Cebu. 800 ang mga taong gibunyagan dito. Unang bunyag sa Pilipinas 1521. Wala pa'y saksi ni Jehovah. Ang saksi ni Jehovah 1700 na itukod. Natay record. Ang saksi ni Jehovah itukod 1872. Kano sa namunyag sa Pilipinas, sa Cebu, unang bunyag, Abril 14, 1521. Wala pa'y saksi ni Jehovah. Wala pa'y Methodist, 1732 na Methodist. Wala pa'y Mormons. Ang Mormons na tukod na sa Amerika na tutuig 1830. Pagkatukod. Na-discovery ni diri sa ato sa Mindanao, wala pa'y Mormons. Ang Sabadista na tukod na sa Amerika, si Lynn White nagtukod na 1844. Ang Aglipay, pare mang Katoliko, si Father Gregorio Aglipay, di Bulag, 1902 na siya natukod. So na mapagsangyog, namunyag na sila. Kaya may sugo, bunyagi sila sa ngalan sa mansa kung si Espiritu Santo. Timin sila nga. Pero kinahanglan nga, dako na bunyagan. Sa rason, nga kani ang kutloon sa Biblia. Marcos, Kapitulo 15. Mamay ang kutloon. Itong basahon. Hindi gingon. Mingon siya kanila, palakaw ka mo sa tibok kalibutan o isang yung may balita kanto sa mga tao. Ang motog magpabunyag maluwas. So importante, ang bunyag. Ang motog magpabunyag maluwas. Apan ang dili mo to silutan. So munang kinabunyagan. Karon, ang interpretasyon na ni sa mga pundok, sa mga relihiyon, siya nga, ang mutog babunya kinana dako na kay patuhon. Sakto mo na dako na magigindre. Og kani gihimo nato ni sa simbahan. Pananglit. Nagdako ka ngalhay kag relihiyon. Gipabunyagan ka sa ginikanan, imong ginikanan. So, pakay bunyag sa Katoliko. Nisulod makay pagkatoliko bunyagan kadako na. Nasangyawan kadako na dako din kay bunyagan. Mo nang na dire. Pero diri sa Ebanghelyo ni San Mateo, Kapitulo 28, versikulo 19 hanggang 20, ningon man nga, bunyagi sila, nato lang basahon, na masabta nato. Mateo, Ebanghelyo ni San Mateo, Kapitulo 28, versikulo 19, ngadto sa 20. Managin sa Ginoo. Pusa palakaw ka mo ngadto sa katawo sa ibong kalibutan ug imo sila kung matinunan. Og bunyagi sila sa ngalan sa mansa kog sa Espiritu Santo og tudloe. So dire ang isulat dire bunyagan una magbunyag tudloan. Mo ni sa bata. Mo nang ang ginikanan mo seminar para makatuntaw sa mga putong simbahan, then bunyagan una ang bata pag magbunyag tudloan sa ginikanan. Muna sa bata. Nya mogamit pagid sila diri sa buhat sa mga apostoles Kapitulo 2 nga giingon nga mo sila nga dili dagko ginabunyagan na diri sa buhat Kapitulo 2 kay may man sila nga Kapitulo 38 so mingon kunya mingon si Pedro kanila at sa kanya kinahanglan nga maghinulsol o magpabunyag. So dako na. At pa nila. Pati supak ana. Mumin na sulat. Pag dako na ka, maghinulsol na kaya ang magpabunyag. So sakto na siya. Ang sumpay ana kay giingon man dire kay ang saad sa Dios
alang man kaninyo sa dako o sa inyong mga anak. So apil ang bata. Muna natin pabunin sa bata.